Isip paghatag og dili sa mga sakop sa LGBTQIA sa ilahang natabang sa komunidad ug ilang tagsa-tagsa kakabanay. Pride Day gipahigayon kaghapon sa hapon dito ni sa Barangay Tangki sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabog. Gihimo ang parada palibot sa Barangay Tangke sa mga sakop sa LGBTQ+, uban sa ilang colorful ug creative nga mga costume. Gigamit nila mga recyclable material sa gihimong colorful nga gown. Adto na sab sila pasundayag ug panagtige sa ilang mga talento sa ilang pagpaso ug sa Q&A portion. Ug ang larong Pinoy mo'y highlight sa kalihukan. Gipailang ato sa mga batang sakop sa LGBTQ+, sa mga larong Pinoy sama sa sack race ug uban pa. Because they bring so much pride in our barangay, they bring color and good vibes. So it is a way of giving thanks or appreciating them. Recognition ba? Sila po, they belong to this community. So ang ato magud yang gi-emphasize gud nga kana ba opportunity. Tagaan sa opportunity nga mapakita sa nila nga we exist as a community. Mato sa presidente sa LGBTQ+ sa Tangke nga gihimo nila ang Pride Day dungan sa Independence Day kay way trabaho sagad sa ilang mga sakop. Ug pagyo sab kini nga mapaila-ila sila nga susama sa mga modern day heroes kay sagad kinila mga nurse, magtutudlo ug mga breadwinners sa ilang mga pamilya. Sila naning kamot para mabuhi ilang pamilya. Mato isa pa sad gusto sad na mo ipaabot nga nag-celebrate mi sa among barangay sa Pride Day para ma-accept na jud sa among community. Some of our members here sa LGBT Tangke kay mga makeup artist, decorator, florist, kanang nasa mga teachers, mga nurses, mga tanan. Nada kasi nga mga profession ang mga LGBT Tangke. Samtang 30 ka mga sako sa basura ang nahipo sa pagpanglimpyo sa mga opisyal sa barangay sa Tangke ug sa pipila ka mga stakeholders sayo gahapon sa buntag sa ilang bakawan. Tinguha sa kapitan nga mamahimong limpyo ug manindot ang mangrove area gikan sa naandang talan-awon niini nga napuno sa mga basura. Obani Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.